Gipakita sa residenteng si Cristina Gumban ang iyang mga resibo sa kuryente sa Northern Davao Electric Cooperative ko Nordeco. Matod di Cristina, ana sa 6,000 hangtod 7,000 pesos kada bulan ang iyang mabayaran sa bill sa ilang kuryente og naglibog sab siya sa dugang mga charges nga kalbaryo alang sa iyang pamilya. Alahi gyud siya kay nga naman bisag dili amo ang kuan i-charge na sa amoa kana ilang mga loose charge, ilang mga kaning lalo pa ni kaning mga government tax dapat sa ilahan na mga taxes gani murag gitunga ila sa mga mamayan sa Tagumbang. Ako jud nagreklamo gyud ko kay nga naman ako ang gamit aircon ra og ref. Ako ang bill kada bulan sitimit 6,000 pinakamubo ba. Malipay na lang kung mo dapat siya 5,000. Kapila na ako gikuan ako ang pintador sa ilaha. Katulo nagay ko na kuan dito ipa-check ako pintador ngayon anak kataas. Wala. Tapos last na kuan ako bill. Last na bill na ko tong nyagi. Mo ni oh. Purting hanap pa. Kuasa man mama kung bayro nun ani. Nani nano. Asa akong bayro nun, tapos ko i-check sa computer, gi-check nila sa computer ako ang bayro nun kay sus ni kabat jud og inani kada ko apil naman daw tong pandemic ba kay wala man ko kabayad tong pandemic. Ni apil na daw ginani, mao ni akong balance ni kabat og 39,000. Usa lang si Cristina sa libuan ka mga tawo ang miapil sa rally batok sa Nordeco nga mipasibaw sa ilang tingog nga unta mailisan na ang electric provider sa Davao del Norte tungod sa walay klarong supply sa kuryente. Ang rally nagsugod pa sa 8:00 sa buntag kaganiha sa Rotary Park sa Tagum City nga giorganisa og gipanguluhan sa mga negosyante sa Tagum City Chamber of Commerce and Industry Incorporated. Misalmot sa rally ang taga-barangay San Miguel nga si Elson nga sumala niya misamot og nakapalisod kanila ang mahal nga singil sa Nordeco kay anaa sa kapin 2,000 pesos ang iyang mabayaran sa kuryente kada bulan. Mahal kayong kwan ang ilang billing super 2,000. Sa kabulan. Gusto nga bago ay mailisan, gusto na ilisan. Makita sa placard sa mga sentimento sa mga naprotesta. Nasagad kanila nakasulog og pula nga sanina nga sumala kang Engineer Errol Conde, ang presidente sa Chamber of Commerce nga nagasimbolo kini og stop o undangon na ang serbisyo sa Nordeco kay apil ang mga negosyo nga apektado na sa sigap palo nga supply sa kuryente sa Nordeco. Gihimo sa gipanguluhan sa Tagum City of Chamber of Commerce para mapasibaw nato na ang disgusto nato sa provider nato, generation provider nato na Nordeco. Mao nang kaming mga negosyante nang ulo, uban among mga trabahante ug uban pang mga tao na nagabayad sa Nordeco na pakita nila na way ayo ilang serbisyo. Tumong sa rally nga ipadungog sa mga miyembro sa Kongreso ug ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga kinahanglan ng aprobahan sa Kongreso ang balaod nga magtugot nga mukuha og laing power distributor nga moserbisyo sa tibok Davao del Norte aron dunay bastanting supply sa kuryente sa probinsya. Nagsigi ang protesta batok Nordeco kay padayon nga gidebatehan sa Kongreso ang House Bill 6740 usa ka sugyot balaod nun nga maghatag og katungod sa Davao Light and Power Company nga mapalapdan ang ilang serbisyo ug operasyon sa tibok Davao del Norte. Kini na ang ikaduhang lihok protesta sa probinsya karong bulan sa Marso batok sa Nordeco. Kay una niya tumilabing mga semana dito sa Island Garden City of Samal. Sa press conference sa Nordeco kaganiha, gipasabot niini nga padayon ang ilang gihimong mga lakang aron masolusyonan ang mga reklamo sa katawhan. Ang Nordeco na ay mga plano. Isa sa mga plano sa Nordeco nga atong yung gipanghinusgan karon is kaning engage the renewable power sources. Kaya kini siya barato man gani siya marag hydro ba. So karon initially naatay kanang sa tawag ani gitawag nga NEA subsidy nga 1 megawatt nga atong gi-apply karon. Isa ni siya sa makatabang nga mobaba gyud atong rate. Ikaduha ang kaning sa marine cable nga atong i-connect sa Samal naa siya contribution or almost 1 peso or more ang ma-reduce ani kung ma-implement na siya, mag-grid na siya. Kaning mga factors so dako ni siya kung dako na ni siya og kanang reduction sa atong rate panahon ma-implement nato ni siya. In addition, ang ato ang pisang pod nakakuha ta og 20 megawatts hopefully madugangan pud ta kay kini nga mga ginalantaw nato nga
barato gyud ta sa atong rates nga makakumpit pud ta sa silingan natong mga distribution utility. Sumala ni Governor Edwin Hubahib nga dugay ng problema sa probinsya ang siga palong nga supply sa kuryente ug ang dili maayong serbisyo sa Nordeco nga nakahatag lang og dugang problema sa mga konsumante ug negosyante. Masasabi ko dito, matagal na po talagang problema ito dito sa District 1 ng probinsya ng Davao del Norte. In fact, ako nga nung term pa ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, naghain po ako ng petisyon tungkol dito na sana mapalitan na po itong service provider, itong Danecon Nordico, na makapag-expansyon na yung Davao Light and Power Company dito sa District 1 dahil nga hindi kaya ng Danecon Nordico isupply yung tamang kuryente, laging brownout at sobrang taas po ng kanilang singil o charges. Hindi lang per kilowatt, kundi yung marami pang additional charges na kanilang sinisingil sa mga konsumante. So, kawawa na po ang mga end user dito sa District 1. Ito yung Tagum City, Municipality of Ñocorilla, Asuncion, Kapalong, San Isidro, Sawata, and Talaingod, and Island Garden City of Samal. So kaya po naghain tayo ng petition at ngayon nag-refile po tayo para marinig ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. and ng Kongreso at Senado na sana tapusin na po itong problema. Bigyan na ng katapusan ang problema ng ating mga constituents dito sa Davao del Norte about sa problema ng kuryente. Bana-bana sa mga pulis, anaa sa 3,000 hangtod 5,000 ang misalmot sa lihok protesta. Sumala ni Police Major Anjanet Terador, ang Deputy Chief of Police sa Tagum City, nga hapsay ug malinawon ang gilusad ng protesta. Deploy me og mga 200 ka PNP personnel to include the PNP staff nato na naadri sa AOR, and we have also augment force from ato ang City Civil Security Unit sa LGU, naapod ta sa Traffic Management Unit nga mao'y nagman sa ato ang traffic kaganina, og naapoy taga Bureau of Fire. Wala man tay natala na mga any untoward incident po. Mag-agad pa sa desisyon sa Kongreso ang katawhan sa Davao del Norte kung mahulipan ba sa laing power distributor ang Nordeco. Nang hinaot ang mga rallyista nga unta madungog sa Kongreso ug sa Pangulo ang ilang panawagan nga patubag ang problema sa kuryente sa probinsya. Gikan dinhi sa Tagum City sa Davao del Norte, Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.